May gabi mga kabaro, no? Saka mga kabaro, na si Mrs. mga kabaro, no? Si Mrs. na lang mga kabaro, no? Sa pagkakaroon, palitan na mo si K9, no? Okay? Okay, palaluya. Kaya palitan siya. Palaluya si K9 mga kabaro, no? Kaya palitan na mo. Palitan na mo kigot. Sama na, ay, ubo mo na, ay. Palitan na mo siya ka ng, kuhan mga kabaro, no? Kanang burag bakos yan, dughan mga kabaro, no? Diri na mo ihigot. Kaya di na mo siya higutan, diri kay matuok man siya sa birbirahon, diri dapat mga kabaro. Nya, dako kayong ulo sa pantat mga kabaro, no? Sabi ko, ako saan yung itago, Kinain? Ako na itago, anyway. Ako na itago, alamain. Sige, Kinain na daw tago, main. Siya na daw tago. Bus. Ano na lang. Kinain be sa ref na lang be. Papalugyog ko na kay mahadlok man nag. Be, ito itaguan, be. Taguan sa nato. Ah, Patagoy sa. may na. Sandali. Ah, Tago na to ha. ah. Butang diri, butang. Butang na nato diri oo. Tuna. Dara kinain. Tara na ko diri oo. Sa ref ha. Na diri oo sa ref. Oh. Okay mo. Basin mangita ka. Ay, Pismas. Saan Pismas na ko dali? Naka-Pismas na ba yun? Blue. Katong puti, man, be? Tingin mo ba? Kaya dili... Asa man? Katong na yung muhamay, kaya dili kayo lisod pag sao. Tari, Kinain! Makuwaro, no? Ta! Ali! Kinain! Dili, Kinain! Dali. Oops! Saan ka? Uy! Tara! Uy! Wato siya kulayat mga kabaro, no? Karon. Pismas ako may na. Bus, tata! Lagapin dali. Dali. Bus, tata mga kabaro, no? Sige nga na, power kayo. Lako. Oops. Helmet niya po ito, kabaro, no? Kay... Ay, main! Ang Pismas, dahil main! Di. Oops. Pismas. Oh. Pili bata kay mo kita kasada. Si Kinain may naguna na ang gulayat. Dibain. Abi naging sa helmet be. Mga kabaro na ko mga dalaga na rin. Ano yung chocolate rin? Ups. Sira. Si Kinain nakang gulayat si Kinain. Serang. Okay. Ya. Ini sing kalo ako. Suksok sa na. Ay, sudan ning kalo na ko may. Skinain to ko gulayat ta. Kinain, tara. Tara. Dali. Kinain. Gulayat. Dali, Kinain. Hoy. Tara.
ta dia kinay tara. Okay, no. Tulad man lagi di ay. Tulad man lagi di ay. Oops, punitin namin ha. Diba si Prato? Kuy!
unahan naman ito eh. Sugat ano. Ah, kabalo na rin siya ba? Doon na ang pit shop. Si Kinay. Si Kinay. Shopping center. Hey, dili ra ang motor. Dili na nyo ay. Oops. Ah, kabaro. Pit shop mga kabaro, no? Hoy! Hi, Loy! Uy! Hello, Loy! Ah, kabaro. Oh. Hello! May gabi, sir! Uy, Kinay. Kinang ligon main. Kaya siguro main no? Ha? Ligon. Si paano na sir? Kinay, Bisaya nga ero. Kinay. Dito. Marag na siya big sir. Hmm? Marag na siya big. Wala oy, Bisaya. Gawas lagi no? Bisaya kay na oy. Bisaya magay na sir oy. Gamay na sa glawas. Kini siguro main no kay gamay pa man siya. Ay. Kasawan. Bag. Sige na, iso ko na siya. Kaya lang, may ay, ito na blue. Ay na, pula. Ano magbaro? Sige na, iso ko daw. Yun nani? Tara, gani. Wala man siya pangana. Wala si Pangkuan? Gusto yun, boss na napapapit. Sige na. Ay, kon, vitality. Pwede pa di ma-open, sir? Oo, pwede mo. Pwede, pwede. po. Ay, dara yung kuan may no, sulod-suluran siya. Sulod. Ay, ingon ani. Gamay mo kayo. Ha? Gamay Pang-copy man din ni. Ang papi mo din siya. Pero okay. Ay, bang daw kaya pang ano yung mama? Para siya ha. Tanaw daw diha. Ano sir? Magtan og niya na siya kadako. Ano ata ko na diri oh. Ay, wala na siya ha di ay. Inani lang mga inani. Dagkog bino. Ini gamay pa ni. Gamay po na ma'am din ako sa Sige, kaigo din man. Naku. Katong diri okay to sa iya. Ito no. Mga next week yata. Next week pa to? Next week kasi ang mga kabaro, no? Sila igo rin naman, gamay man. Hala, kilagi. Hi. Kiki. Ay, darang bukog niya. Oh, pwede siya din. Naku. Ay, ang cooler may no, kinina nga nila yung ganito man. Ha? Yan. Hindi naman lang may paabot yung cooler na gwapo. Ito na nga gwapo. Katong pareho kay ano, Fuji. Sa... Sigdugay pa to ba? Sige lang. Dito lang sa siya no? Dali na. Pabutay. Kinay. Okay? Pabutay naman. Kaya lang oh. Pabutay naman. Pabutay na to? No, kinain. Dali. Nara diri ang structure. Bigay sila. Dagko naman siya. Isa pa daw may. Dito no. Dagko lagi sa akin. Kinay. Amo nakalsi. Lagi? Kinay. Asa? Sister wala pa mi napag-play. Tungguan. Pwede matanaw niya. Lahat po. Ay, asa na? Pwede di ba? Dako ra kay men oy. Ay. Hindi din pwede ma-adjustan. Dili na. Sino? 439 po. Sino? Suka ta kaginain. Pwede siguro ni ma-adjustan eh. 110 Ah, 210 sir. Sino? Kaya? Sige na mo. Ito.
Oh, bili mo gawas. Bili. Sino ito ganyan mo? Sino? Ano ba ni? Ang saan ganyan siya pagkuhan? Saan ba ni? Patudlo daw. Hindi yung ulo mo. Ah, ani. Ano? Hindi kinain. Hali. Stay. Teka. Ah, kamot. Hira, hira. Ikaw, bulitin lang sa kinain man. Isa lang mo kuhan. Diyan mo. Dahil sa Ay, daki na isa mo suot. Tingnan daw na to. Para di na ka magkuhan. Ay, sorry. Tutan ang kasi. Ay, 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 ay. Eh, baliktad din mo. Ay, baliktad. Tadi ang nade. David, tingnan na to. Pinala sa labad mo yun. Saan yun naman? Kamot mo ba? Oops! No kinain. Nga na ba ni? Dati tingnan daw na to. Ano mo? Ay, anak di ay. Ah, Mga ay. action mo. Dili. Papa ka nang giro dat sa madok na ko. Ah. Isok-sok na siya dito amang. Kanima mo. Akini. Oo. Ay. Psst, kinain. No. Ay, luag ka siya man eh. Ma-adjust na siya mo. Sige daw. Ah, madya. Luag mo ka siya ha. Kinay. No, kinain. Psst. Ay, di siya ganahan man eh. Luag kayo eh. Ikuan siya mo tanggala para ma. Ay, David. Hindi daw kinay hindi. Galas, go. Mga kabaro na ako dari sa feed shop, mga kabaro no. Oops! Kili ko rin. Ano, bibi na mo. Oy, dali. Psst, dali. Ang bibi, oy. Dali, pakitang gilas. Kana, anak yun. Anak kinain, pakitang gilas. Kaya gini. Bisaya kayo ni sir ba? Bisaya kayo. Sir kinain. Psst. Gatuyog-tuyog. Oy, dali. Sama ka diya. Dali. Dali ka. Dali, Tommy. Dali. Ala ning kaon. Hoy. Eh. Kinan. No. May guniti man bibi. Akong dakpon. Oh, pa. Asa ka? Dali. Dali. Abdullah. Sigdula. Dali. Kinay. Ay. Abdullah siya. Abdullah. Wala naman na dyan. Sino na next time na eh? Nahali na itong kuhan. Para sa... Kato po isa ba? Wala sagad naman. Kasi siguro kasi yung baka ng ulo. Pang papi. Ay! Hindi naman siguro yung udak ko. Hindi mo siya. Oh, man. Papi doon niya. I-try na niyo ba? Hello. Kinay, no.
Si. Ano ka? Ala! Oo, tanawa. Ala! Sa muka lagi kayo! Dali, kinay. Dali na. Para kumuha na ka. Okay. Hello, Kinay! Tarong lang. Wait lang. Wait lang. Ay. Oh. Oy. Paksin na, kamilan sis. Paksin sis. Ito dyan yan pa ba? Dami. Matang ka. Iyo. Ta. Kailan eh? Para may direkto. Ako siya nga, sorry. Sige na. Sige, Kinay. Mahal na direkto. Ay, iguro ba niya, May? Ha? Iguro niya. Kung sige nang... Ano? Pwede ba di siya? Ano ka? Pwede ma'am. Ganang tayo. Magpapaak siya para Tara. magpapaak. Pwede na ni? Pwede na ni kaya ha? Ay, okay naman siya, May. Butangan na siya. Sabi tara na siya. Okay naman siya. Oh. Di lang yun siya kilahon. Okay naman siya. At least nga magbaktas. Okay naman. Okay ra ka kinay? Okay ra ka kinay? Ta. Sorry. Ta. Ay. Okay naman. Oh. Yari, May. Yari. Patanaw ng... Oy! No. Sure na gitna. Sure ni. Tuh. No. Mga kabaro, no? Skin na yun, mga kabaro. No? Sure na ginamay. Sure ni. Mag-yun kayo. Sige, no. Okay na siya, naman si t-shirt. Ha? Wala pa man nagkamalian ng t-shirt. Sugo yung magkakabataliti eh. Oh, Luwag na kayo boy. okay na, no, eh. Pero namin mo abutay pa sir. Ipapag-short ka na sa ito. Tama naman siya, Main. Tama ro, eh. Taka na magluag. Hindi man ba na siya mukuhan? Oo. Iloy, asa mo usluan na? Namuda ko umani, karong December, udah ko ani, eh. Oo. Sige naman siya. Sige na, Kung sa walking ma'am, okay na na siya. okay na siya, eh, sa walking. Hindi na siya pang permanent na tali, pang walking lang. Ibukit lang. Takinain. Ta. Ang pilagay na siya, tanawan ng gano'n guys. Narito ah. Ta. Nanasit. Okay na. din sir? Magbantay ha. Teka, nga paro ba ginag maakit ra ma. 240? 240 mine. Mayari mine. Chicken 9. Ipagdula ganun. Okay na siya sa walking oy. Oo. Oy. Na ginay nakapalit na tong kuan. Tara. Dali. Dali. Up. Sa munong yun. Tali yung tripan. Ha?
Basta munong sa tali yung tripod. Nasa muno, no? Salamat kayo. Takinain. Try na to, gawas. Ha? Whoop! Oh, yawag kinay, noy. Stiga, oy. Ay, ay, stigang kinay, noy. Ay, stiga, oy. Siya kita naman go. Stiga. Kinain. Oops. Ayos. Good bag. Oop. Good, good. Salamat ah. Bago gigot. Ding, ding, direng, direng. Bago gigot mo mga ba? dalan main. Ini na lagi. Ah, magbibahal ginako lagi. Patunga sa kinay sa dalan. Yeah.
Ano ba ang lipay si Kinay? Wala ka nalipay kinay. Nga nakahikot. May nag-vlog na po siya. Shout out na yun, sa silingan natin ha. Jan, kumusta man Jan? Nga na nakahikot. Kumusta man ang mga bagong ribbon diha ah? Sana all! Yan natin? Ano? Sana all! Bagong ribbon ang mong silingan. Nay, kumusta man? Paggikan doon ni Umbe, niya, kulot ang buhok. Nya karon. Kaya na-straight man yun. Ah guys, so sana all! Yeah, orang delikado niya ba? Nagpariba na. Nya mga kabaro, no? Og Kinain! Wagi siya nalipay siya ang bagong... Nalipay sa mong bagong kinay. Pata nalipay siya ang bagong... Yang... Higot, yun na niya. Mata, di naman kukuha na niya. Pinanggas kong amo. Oops. Ay, may gunitas ang camera man, be. Dapat anak mo Main. gani siya oh. Sige lang. Dali kini. Gunitas ang camera. Ay, ngit-ngit kayo eh. Ha? Ngit-ngit kayo. Dali. Dali. Oops! Hindi kaya ako sa dali kini. Dali kinain! Wala, di na siya. Di na siya malipayon. Ah, sulod na eh. Nga mga kabaro, no? Si Kinay, napalitan na mo mga kabaro, no? Napalitan na mo kini pang walking mo mga kanang pang walking yung mga kabaro ba? Kaya na nahigot. Ay katungod ganina ang nahitabo. Walking siya ganina mga kabaro, ang ganina nahitabo. Mas tawag gani ning wala na kabaro, no? Nagpatunga sa dalan niya nakulbaan go kay basi yun niya maligsan. O mga kabaro, no? Dili na lang ko ito mga vlog mga kabaro. Gikan sa namalit niyo kanang PC ni Kinay, no? Ug daghang salamat sa pagguyog mga kabaro. Og see you next vlog mga kabaro, no? Mga kabaro, no? I-unbox na ni Kinay ng i-unbox na ni Kinay ng mga kabaro, no? Sige, gisiyagin na si Lupin, ha? Hantod mo mag-unbox niya mga kabaro. Wala pa ni open mga kabaro, oh. Sige. Usa ni Main? Usa ni? Cortina. Cortina pero si Kinay na nag-unahon nag-unbox karon. Tabangan ta lang ka. Salamat kay magigisig ko na ha. Ato yan unbox. Oh, oh. Gisiag yun. Sige siya apil ang cortina. Agay. Gusto niya siya lagi daw. Siya lang Oh. lagi daw. Dara oh. Tara. Sige. Oops. Wow. Ah. Mas kuyaw ni si Kinay mo unbox. Sige yun. Sige. Kisian. Ano yung mga Oh, kana. Oh. Yawoy. Oh. Imo na. Kaya mo aning sulod. Oh, tama na. Imo na. Oh. Tama na. Uy. Ayaw na nigit. Uy. Bebe na na. Dito, Kinilay dito, mo. dito. Cellophane, bebe. Pila ka tilo ni Main? 500. Pila ka buhok na? Agay. Napulo ka book. Napulo ka buhok. Pwede na ito ni tao doon? Oh, pwede. Oh, tama na. Diyan na. Yung silupin na ni mo. Yung na. Dito. Mag-iisa ka na yun. Sige yan. Oops. Ay! Op. Easy. Nako, ang amo ang Mga kabaro, no? Magtaod di kortina ni Ala, uy, oh, tama na, katulay mo suluping. Sige na, langga. Kinay. Oops. Tama na Kinay. Yatag yun sa muang, ay! Yatag yun sa muang pet. Ay, naku. Nag-ilis yung kortina yung mga kabaro. Uy, Uy, gusto mo na yung hanggi. patay. Nasa kong bag. Wow. So na. Dali daw man. Napila man siya karang bukal. Pwede na yung, tulo. Goodbye kortina. Hindi. Ay, dugay po na ba? Ato na yung isdan. Service show. Ay, mga kabaro. Ilis ni kortina dali sa mga balay, mga kabaro, no? Ay, nice siya. Sino? Ibuka daw man. Okay.
Lang Ay, pero Alright. magtaas-taas din siya. Pero okay ra. Dili ana tita. Tanan man eh. Lakok man eh. Tulog, basta tulog ni diri ah. Ala. Ay, Sorry. sige, Sige, tama na siya. Ayaw no. Sa karon mangilis ni kurtina ni May no. Parang mga kabaro no. Oy, si kinay gid ba mutabang gid ba kakugihan gid niya oy. Kakugihan gid niya. Oh, sige na mo oh. Sige oh. Sus, kali. Di May. Ayan. Kaya cute na lang din siya mo ang. Sus, hindi lang ka na mo palangga ba? Mangilis ni kurtina mga kabaro no. Ano na, ano na silupin. Silupin mo ha. Magkatulong ba ilag. Suwa ka ah. Yan ikabuk May kurtina. Nakulog ka buba. Bako lagi 200 dra. Oh, pero ano. Kuha mo nag-sale, maguli siya. Katong 11-11. Ah, so November pa rin yun Oh, November pa na eh. 11-11. Ito na, abot. Karon lang. Busy mo daw ang mga Tao. delivery. So, pero kanain mo ka na. Sige. Sige na mga kabaro, no? Kalat kayo. Kalat pa bilang amo. Sige. Okay. Sila. Ano na kita? Yes, bako na ni sa vlog ba? Nga kurtina. Okay. Bako na yung kurtina mga kabaro, no? Bago. Oops. Ikaw na, yung bako na din siya mo. Oh, sarap na din. Hindi mga daan at mga bali. Parang mga... Okay. Ay, lagi bugkot siya, May. Ay, oh. Pero gwapo. Mas gwapo siya ngayon. Ano? Tama ko. Diba? Parang baro, no? Uy, kurtina. Muso ko lang tuwing mga kabaro, no? Bag may kurtina mga kabaro, no? Gwapo na yung vlog diri sa balay, no? Bag og kurtina. Nya. Ano ni? Diri ah. Oh. Ato na pa ni i-plaster na yung camera. Sinsaya lang ang background mga kabaro, no? Kay burag wa pa ginamo na nabutang ang budigan. Niya mo ang area mga kabaro, no? Di kay nga. K9? No? Oops. Hindi siya butang K9, May. Ha? Hindi may butang K9. Ayun. Goodbye karaan nga kurtina, no? Ang mamanilya niya kurtina mga kabaro, no? Pero ako lagi nakakulong lagi sa balay may ng kurtina. Gipanan ko na ko sa kuwan. Ha? Gipit pa na ko sa... Dapat ka na kining po diri ako. Kurtina din, no? Oops! Kato dito may napoy dito na ito. Oh, napa dito. Good. Mga gwapo na yung kurtina mga kabaro. Bago. Si K9, bago uhog. O gani. Bago uhog. Ano ano dito? Gusto yung ributan mo yun eh? Ayaw. Wala na? Kay Tina yung gitna. Ano, Tina yung gitna? Oh, yeah. Para lang sa'yo mo ako. Perfect na lang yun. Ha? Perfect na lang yun sa ko ang Tina. Pero gwapo ka na ako, di mo no? Yung bagong kurtina. Okay. Yan na rin yung tirada din mo no? Para matindog. Ay, oo. Pero careful lang dito si Tina. K9? Sa Tina siya kay nabisig siya. Oh, tanawa! Tuwa na. Naku, wara. Tuwa na. Ha, diya ka. Imo na diya ah. Di mo nang bahin. Sige, dalawang na. Oh, dalawang. Kana, Hoy! Kini mo mga siluping. How big ka mag-unbox?
Sa Shopee ni Meno. Pwede mo na siya, ano. Ayun lang. Mas gwapo niya namin. Ha? Mas gwapo niya na. Para hindi makita ang gawas mo. Si Bembe, ito pa man. Oy! Sa? Ay, burag mayo na bro. Mga kamaro, no? Kung itawag ko ni Kiyombi. Oops! Susi. Oops! Oops! Ay, bawal lang. Gawas lang. Pero, Hinahin, dili gina na. Sama. Uy! Salamat kay Asan ni kanya? Salamat kay Asan ni kanya? Salamat ya. Mga kabaro, no? Blessings mga kabaro, no? Yatag ni Kiyombi, no? Kamot. Na-blessingan siya kabaro, no? Yatag sa mga ni Kiyombi. Magdagan salamat tayo Kiyombi, no? Shout out Kiyombi, no? Magdagan salamat, no? Sa karon, ayun na. padayon sa amin sa pag butang ani mga kabaro, no? Oops! Karon, mutungtong dud ko. Isa. Ha? Di na tungtungan? Sure ka? Nasa paraan lang yan. Hindi tungtungan na lang. Ay, may yung matahe ba? Matahe, mas katibay lagi. Nas paraan yun siya. Oh. Kana, anaan pa yung. Okay? Nya marugod na kayo. Ay, asan ko dia? Claro. Good na yung mga kabaro, no? Kung pagkita sa mga kanila, good na kayo din napita mo, vlog mga kabaro. Gwapong kortina, gwapo ng ambience mga kabaro, sumbal lang yun. Okay. Natagaan pa dyan may blessings. Gikan ni Kuya Umbi mga kabaro, no? Kamot sa mangga. Kamot. Siguro, Karabaw. Diya sa ka, no? Og. Sana? Uy. Kita naman mga kabaro, no? Huwag mo sa kakugihan, kumisis, no? Kita gisig paagi mga kabaro, nga mong gwapo amuhang palibot mga kabaro, no? Kita mo na to, no? Dami na kayo mag-vlog rin, no? Pero nakasulod sa asa ko nga sulod man? Sulod sa balay mga kabaro, no? Pwede mo sulod sa opisina, no? Yan ang ambience mga kabaro. Gwapo kay kurtina. Yan box ni Kinay. Kinay lang ang sakalam, no? Yan mga kabaro. Kainit. Baka mo na human ba, no? Dahil na po sa kusina mga kabaro, no? Oops. Karon. Kailangan pag-isa. Ha? Kailangan pag-isa. Gwapo na kayo, men, ba? Gwapo na kayo kuha sa camera, men. Now, pwede na ko dali mingon og what's up mga kabaro, no? Sa karon diha naman ang isa. Kaya ni mo na. Og dito tanggalon na lang nako daan, no? Ya diri mga kabaro. Og itong plastic na bangko. Adara. Busy pud gamay ka kabaro, no? Nag-change yung kurtina ni Main karon. Si Kinain, katawanan kayo. Oops. Si Kinain mga kabaro, katawanan kayo kay gusto gid mga apil-apil. Oop, tora. Muning daily vlog mga kabaro. Muning ganahan na mo, no? Bisag na rami sud sa balay. Pwede nyo may ka-vlog-vlog ni Mrs. no? Tao ng kurtina. Parayani mga kabaro. Content pa ni. Nag-change may kurtina. Content na kayo ni mga kabaro eh. Actually, yung ano mo ginawa? Yung ano mo ginang style ko? Ayun naman, para dili makita ang kuan men. Ay, tama lang sana. Ingana giday. Makuan, may gong isa na. Sige. Uy, sa mukha yung Kinain. Kita ba nga lang kaniya? Grabe gid ba? Yung mga kabaro.
Nag-upload ko mga kabaro no, sa birthday blessings ni Suey Bagyo mga kabaro. Kauban ako nga si Uncle. Nag-upload mi sa katong pangitabo nga birthday siyang anak o blessings siyang balay mga kabaro no. Sa karon samtang ga tsa, yaw. Hala, tabunan na mo si Kinain. Tabunan. Og mga kabaro, no, amo na rin humano ni Mrs. kay humana dito nga side mga kabaro. Sinsya mga kabaro nga, ang dito sa ubos, wala pa may budiga mga kabaro, no, kay wala pa may balay nga sarili mga kabaro, no. Kung dili, balay nis kung ugangan, puhunog na namin sarili nga balay, makapahimo may mga kabaro. Magbutang, importante juga yung budiga mga kabaro, no, sa mas mga tools, basta tanan-tanan mga kabaro na sa budiga. Og sa karon wala pa man mi. Mo ginamong plano ni Ma sa kumisis. Mayroon sa kadako atong budiga po man. Tanan na lang, budiga. Budiga tanan mga kabaro. Wala mi kwarto, wala mi kusina, kundi among balay. Puro na budiga mga kabaro. Naglago, no? Daghan na kay laguno mga kabaro kay tungod sa sige mi pamalit og gamit, sige pamalit og gamit. Karon oops. Nasa naman akong helper, oy. Nagkiat na lang man. Ganya kukoy. Daghan kining vlog ron adlaw mga kabaro. Lunes ron mga kabaro no. Basta mao ni akong t-shirt mga kabaro. Way puto lang vlog no basta mao ni akong t-shirt niya. Karon kini mo kong Andy vlog. Amo aning tulo ni Kinain, ni Mrs. Si Kinain ug si Mrs. mga kabaro mo gining excuse me. Excuse me. Bless Oops. you. Bless you. Bless me. Oops. Okay. Itong bambod. Kalawan, ang kalara. Hala, ang camera. Bilis sa Camera, yun. Bilis sa... Tumba. Kaya lang eh. Kaya ra. Mga kabaro, no, natumba itong kamera, no. Kung isa na lang kulang, main. Pa isa? Ay, mo ginang gihap day, main. Girikuda, ginamisis. Pag umitanan mga kabaro, no. Pag kortina. Isa lang, main. Na, main, oh. Og amo po ning kauno ning manggang hatag mga kabaro no. Pero Ano ako ang helper, oh. pero taon na amo tani humanon. Sus, akong helper. Okay? Kinain. Kinain mga kabaro, malingaw gani mga kabaro no kay baga ni kauban sa balay. Saba na kay tulo diri ani. Ay, no. Ay. Di, adla. Ang kana na yun, So, oh. ha? So, kinay na. Kini. Hindi ko magbad. Hoy! Hindi ka magbad, kinay na. Eh, gamay siya. Ha? Waro. Okay, daan na, no? Nya. Oops. Tara, man. Kita ni Kinay rin. Gwapo kayo, mga Kinay rin. Nagintagyan si Kinay, mga kabaro. Kayahan ni... wala, eh. Pa-aware na kayo ang balay, mga kabaro, no? Mong gibuyan. Kaya... i-provide ni Mrs. Nindot. Gwapo na kayo, surrounding, mas balay, mga kabaro. Uy! Okay. Sa di pa na ako humanon mga kabaro, no, naghihatag si Kuya Umbi nga blessings mga kabaro, no, mangga, karabaw mga kabaro, no, og sa karon, oops, Hindi na siguro na ganahan ng susunod ang boundary, ano. og, Dali na kami, sulod na nila. ato ning hugasan mga kabaro, no, naghihatag ni Kuya Umbi nga mangga. Ano ko na siya pang kit-kit dun sa... Ha? Ipalit na rin na siya pang kit-kit. Ano sa gipalit pa yun? Pang kit-kit niya.
Okay. Nga bro, bagong hugas. So, ato ni Main, ikaw rin kung ano yung main. Ay, hindi lang kung magmangga. Ano man? Mana? Miya daw eh. Tamis sa mga baro, no? Change na ang mga ano. Tamis siya. Tamis yun ang karabaw. Change na ang cortina. Di ba igdang talawon? Di man, mapuno siya. Mugawas gini mo singot. Ini mga kabaro. Wala na imong buwan. Wala na yung sila. Kining pedigree o. Uy! Ay, naku niyo ko. Daray mo o. Pero, Ang sa damay na pwede. Ini mga kabaro eh. Salamat kay Ambi, no? Hindi kayo. Biki mangga. Nay, ang baro. Salamat po kay libre. Mura siya kinang sige na kinay. og sama sa kong ingon mga kabaro. Muna niyang resulta mga kabaro. Ito dapita na may kortina. Dari asala, kompleto na. Og dagan na sa dagan na salamat sa sponsor sa kortina, no? Sponsor ni Mrs. mga kabaro, no? Sayang sasa ni Main sa 13 man. Sige na lang 13 months. Pwede dyan mga kabaro. Sige na lang 13 man. Muna yung ko sa 13 man mga kabaro, no? Muragi pang, uy! Tama day! Atong gi-unbox ng mga kabaro ang kuan. Atong kinumdum atong gi-unbox na kuan mga kabaro, no? Katong shower heater mga kabaro, no? Wala pa na muna pataod pero puhon mga kabaro amo tong ipataod sa karon wala pa imo taod mga kabaro kay wala pa na bakante tong panday nga among trabahoon diri mga kabaro, no? Og Main, side up na ta Main. Og kung wala may kuan ni Mrs. mga kabaro taod rutina makita man. Og see you next Like. see you next vlog mga kabaro, no? Please like. May kuan ni Mrs. mga kabaro.